Usay imong himuon sa imong libakirang silingan. Wala, dito ko tag doon. Sigurado ka? Oh, dito ko tag doon. Kung below the belt yung paglibak nimo. Sagpao. Marites number 2. Sa tigasyon gani. Usaon nimo ang nanglibak nimong silingan. Kevs, oy da, basta di lang manghilabot, wari, magsugat tao, ay tagad, basta, kaya di lang mo manghilabot, kaya di lang magsakit akong tayan, o di mo managad. Pero below the belt naman. O below the bed, abot ang tas barangay. So meaning bugno. Dili sa bugno, iba barangay na ko diretso. Kasulti ni Tulits. Da, ako sa nalibak ko, no? Si Rey Kamao. Si Rey, ikaw Rey Kamao, Jai. Libak ko sa tika. Pag below the belt, mo ako, moabot kinistuhon. Dirita, katapusan nga sultadas pangutana. Unsay katambag nimo sa imong kaugalingon test? Da, asa, ay, pangatay mo ganina, keep moving forward. Yeah. Kung kanang ginulog style ba? So, sakto man, keep moving forward. Para Pasosyal man gud to. Pasosyal man to. Para daghan kang malibak. Di, sige kung dapat forward na jud ka, para daghan kang machismis. Pasosyal ibakita rin ako. Ikaw test number 2. Dapat ko yung tadasig lang ta permente, o gasay chismis, adto ta. Certified? Certified marites. Okay, Tulits. Na may IATF protocol, usay ato nang i-violate kay ato na to atong silingan para makichismis.